I try also the drugs. No, because during that time I am looking for security, I am looking Yes. for freedom, I am looking for love. I heard a voice na tumalon ako sa 4th floor ng bahay daw namin. Road to Freedom, istorya sa usa ka Kanhi transgender ug karon nangalagad na sa Ginoo. Paunsa ba niya nakaplagan ang tinuod nga kagawasan diha kang Kristo? And here's my prayer. Sabi ko, Lord, if you are not going to help me today, mamamatay na ako. Dungan natong atangan ug paminawon ang istorya ni Ronnie Ventayen karong Semana Santa dinhi lang sa DXDC 621 RMN Davao.